May gabi tanan, may gabi. Ikaduhang balik ni Boseng karon, ikaduhang balik, no? Yeah. Sakit kalawasan, pero ang iyang kamati asmus suffer, no? Pero kamusta naman ikaduhang balik ni mo ron? Baklay naman. Bita-bita na. So, ikaduhang balik, di na maagapan ang pas mo sa mga naidong nga pas mo diya sa kusog. Kung ano yung resulta nga, di kita kalakaw, madugay, no? Sige, atong tabangan taga-akuan niya, Christian Village, Digo City. Shout out sa taga Christian Village. Ayan. Sige, tanggal na t-shirt. Ay mo. Ha? Tulog. No one cares. No one cares. Tanawa daw na sa dada daw. Dagan kinagkaon ni nganong tambok man siya. Unsaon man ato na. Ha? Dagan kinagkaon nganong tambok na. Ikaw? Ikaw, Anak. Hintay na awro. What? Oh, cellphone mo. Mangkok nga? Ya, likod. Mangkok ni? Tuyo. Mangkok ni? Iyara tong giagwanta-gwanta daw yung likod. Ayun na. Dugay na kayo yung ibati ba? Gabi daw, lain na daw. Dugay? Ito na, usap ni. Yung sa ingon na kayo, bumalik ka dito, bumalik. Ikuan ko TV, sabay lang tayo sa ikaw na lang una sa amo ang TV. Mabuti niya na po ko. Ya, mo, nara ko da. Ay. Share ko sa kong video. Esda. panuhot sa kayo ya ha? Panuhot. Singot uga. Okay, nagkagador mabuti siya kahoy. Kana bang sagdalan na tong simton ta, pasagdalan na to nga mauga, ano na. Ano ra ka simple. Nga mabot jud ang time. Lagi mabot. Mabtay yun sa kuwan ba? O ta kabalo kanus pero pag mabot jud. Sige. Isa lagi daw siya, mag-iso daw, hindi na mag-iso. Puto eh. Oo. Siya man ang buntag ano nakabook naman eh. Ano kayo siya? Naluwi mo ko sa kumangod eh, hindi mo siya Hindi na magkuwan pero kasakit ko siya. Ano nagtingtog man siya diyo? Diro. ayun na. Sa maligo man, mag-cellphone, mag-iat, maligo. Ito, anak ka. Oo, nga na, mag-cellphone. Cellphone, pinipaglaw, maligo, ang hapon. Ito. No one cares. Danay day mo. No. Tapos ano, dito ka dungog. Jis, mabayan na. Eh, Ano din yung matanong, nag-cellphone pa niya. ito pangalan? Ha? Yan ang wala man mula akong mata ha, answer. Ano sir? Ano sir? No one cares. Hindi ka ako mabuta. At kung hindi ka niya, dito sa Besano, makita ano. Muna na ba dito? Wala ko ko. Ay, makausap ko. Mabuta ka. Isan ko. Ayot di ka, okay anak. No one cares. No one cares ko. Buyo na. Wala. Wala. Amang ka pa ng kamulo. Wala ko L. Paminaw ba? Kapila na ko nang wala ko L. So ba din mo? Wala makala ko mabayo. Makala ko. So ba ba? Sa video nila. Video niya. Hindi ako nang ayaw. Ano naman yung sidadabit na magkalaano ko. Bad ka na mama ha? Wala ka magbasag hapon?
Huwag to hapon gabi, wala na. Wala man. Ano mo magbasa? Ha? Naman ka. Hindi na ka magbasa. Pwede eh. Ka. Ayun sa Manila. Yan, ni-subscribe na kasi kung YouTube. Ay, nakakita na kasi mong video. Kita ni mo. Kasi kung lalaki na guna itong Nakakita ba ni mo? Anak hinamdam na ka. Nara ko dire. Nakatayo mo kung ganina, nakita ni mo. wala po. Ano naman siya ganina? Sa YouTube. Kuha naman siya mo, notify naman na siya tuloy. Oh, mukha na na. Asa sa mga notify sa Facebook? Sa YouTube. Sa YouTube ni mo. Likod, boss. Na, pwede kusong ka niya ba? Na ako'y pagumangkon ba nga mo, kalit na ka na ako, kung nalang mo, kilig siya. Mo? Kilig, ka na mo. Dili, patol. Sa una, nasakit ko na sa una. Gamay pa ba niya? Yeah. Injection, ako di pa, ano na injection? ganahan nga. Ayaw nagpakwa na kay injection na ba? Kasi niya mo. Gani hapit na ganyan, ni action na siya. Oh, gani. Basta to. Wala ko Wala kita. niya, ginang kay nako nga, dala daw na dito. Ako hindi na ako isuon ma, dala daw na Tingnan dito. daw na to. Basta Ginang kay nako makatapos siya, no. Di lang ko tamo sa at pero Ano basta yun? na. Basi dahil. Ang kuhan na nato Hindi ko na takabalo sa mga ang iyahan ng mga dugo, ay klaro. Kung mabungkag yung dugo, base na lagot. Kasi karon dugo lang maguna. Sabi nagdakuhan sa mga synthetic. Ya, gilit ka na, ganyan, tulala. Sila wala istorya. Yeah. Yaw-yaw na daw, action nag-ana niya. Iduwalay sa inangan, Ikot gigatos. buwang. Pila edad? Dili mo siya, kuhan, 20. Kabuno. Kabog biya kay bataa. Nya, iluto na yun sa inahan diri sa likod. Maulian niya ang... Ako may Kulang isang... hilot siguro. Ginang Tanan. ilot siya ganiya nga. Para tanan-tanan, makuhan siya. Basin ba, no? Kanino, ginang Ulian, makakilot-iloto na Oh, likod. mulian siya, mawala iyang Samot kagala. nagmahul body, yun na. Ginang gay ako Basin siya, ba? no. Natistingi na guna dito. Ako nga na kumanghod. Natistingi dito ba kayo? Kasi maulian na siya dito. Kita na sa YouTube. Wala pa. Ako kay tao eh, ba? Ako kay tao ba tao? Wow, hapit-hapit katasas yung laan eh. Ako, yun din kayo. Oo. Ambot ko eh. Ako pa yung lawas. Di man ka ginagawa. Nagkakuha na sa una, nagka-gym. Yan, iundang na. Kani laging kalit lang ba? Kalit naman siya. Makuha siya, makuha siya, makuha ba? Matulala siya ba? Matulala, makuha ba? Blanco. Dayon mo, ulapog siya. Oh, gikuha naman na siya, kitabang niya. Pag maulian siya, muha na lang siya nga nung sakop. Huwag siya kabalo siya ibuhat. Huwag siya kabalo. Ha? Sabi ka kung ganyan siya, alcohol karon na. Dahil araw ko na dito, kuyo ka ko. Ulo, pag kumangko ni mo. Oh, pag umanggo, ya iya, inahan, suon mo na ako, manggod. Ginagay na ako, nga tistingi ko na dito. Pero kasi niya. Buko, mukuan man ka ka nang, mubalik mami karon, tistingi na ba? Sige, kuha na sa hilo ko sa ba, kambaluan na ko sa ikuha ng bataa. Basi po na na. Ikan ko ba? Oh. Puso paggawa sa ospital nga. Sa gamay pa. Oh, iti kusuga mo lang ka, tagpo kitikan. Magway na dito sila ang balay. Napiktuhan na daan. Wala ba? Murag na diferensya sa gamay-gamay pa. Urakwat pa na siya no, mga grade siya. Ay na, kung na siya Grade 4 o ano. ibo pa ng bataa, ipasitiskan, wala man dahi kwan niyang... Oh, ikuha na nas dabaw. Normal. Normal man dahi. Magkadako siya. Alay, magpatol. Kirig-kirig man dyan. Ang patol, kaya mo kirig mo na. Kiri yun. Higda, yun na. Para siya kay malupog man, mahigya man po. O, pero wala, magkirig-kirig. Ako ko Wala kabantay. pong may kakita ko na Wala, patol. Ako kabantayan na niya ka ng kuwan. Wala pong may kabantay. Wala pong may kita. Kaya magkirig-kirig ba? Mahigda, kaya po na yung kirig. Malupog na siya galit, basta di mabantayan. Mao bitaw nang iyang inahan. Kuya, maligog dagat. Ah, gila ba tayo? Katong Ligo niligo sa swimming pool dagat. atong kuhan. Katong nangaligo na swimming pool. ngayon, yataki siya dito. Katako siya to, niligo swimming pool. Niya, Ah, iambak na yun sa amahan. Mga swimming pool. kuya mo na sa stupid. Oh, kuya, mas tubig Kuya lagi. ko na siya mag-drive, magbutor siya. Kung ayaw Ah, motor mo, no? Ba, ayaw na Oh, niya. nana siya yung motor, magyanay kay Gimbarguan. Ang ako, pag inigbiyahe,
Oh. Kasi mag-drive-drive yung sakyanan sila. Sakyanan, ay sakyanan yung mainahan sa mo drive ko ini man ang Pagbayo lang mo, mutukar ba yan? Ito, magkaroon niya nag-drive. Magdagam ba? So, kalit lang, liko ang sakyanan, mahog sa, hindi mahog, Mabuhi, yun siya, buhian man gana. oh, mabuyan din na, hindi mabuyan, maungot ito iyahan sa accelerator. Maduot ba, ikadong maduot, gusto nung dagat. Kunwari ko naman. Automatic ba yun ang sakyanan nila? kung ginan ganiha. Nadalaan na dito ba testing lang gud na gud. Kasi dito Hindi, ipakal po nila na, ipatambal Patambalan po na dito nila, sa, Binisaya. Nya, Ya, kato sa birthday niya, atong kuan. Birthday niya Birthday atong niya? linggo to. Birthday niya. tungkol karoon lang nga bulan. Naligo sila gimbang Ah, ipatambalan 18? para daw dili mo. Tukar Tukar? daw. ah, Dito ka man kaduhay, no natukar swimming pool sa man. Dayo pa gitambalan niya kiglawan. Ikaw, maragbaboy niyo, no? Giyawan.